kaya mo ipapicture, okay? Selfie. Ikaw na pa picture nila para dili selfie. Dili, ganahan kong selfie. Oh, lucky pa rin ka Sirling. Eh, picture ko bro. Sige, putong na po niya. Okay, sige. One, Sino yung mayo magpukas? Ah, grabe ka, Kung Fu. 1, 2, 3, gakparo. Lako. Wait lang. Kuya, Hensi! Come on now! Dili lumang sir. Ato na layo. Bang, ato bang diri? Nanakay. Basta, Sir, nanakay. Doon na ka sa dito. Ah, diri part ba ilo tapert? To mo usa sa kamot. Bailo ta diri. Other one? Another one. Another one. Okay, hindi mas main. Walang pa ikong liling. Sige. Ano green? Lay mo ka na. Okay na ba na? 1, 2, Lo, grabe na kayo mapurmahan sila Sirling. Grabe, oh. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Mercedes. Walas Mercedes fans. Ay, siguro, upload the picture ng series ba? Oy! Oh, nice, then, ha? ha? Hindi, barkada lang. Allah, barkada na Sirling. Allah! Say. Joby, si Joby mo. Joby mo yung minyuan. Una si John. Barkada ramon di ay. Walang sa mga... Moves. Moves. Minus. Minus. Karambe ko na. Magkadayin mo ba? Oh, So, ang ako lang. Dili mo ka tayo. Kasi magkadayin mo niya. pero dili. Yapon. Ato na lang kanilig. Liling na. Liling na lang. Liling na. Si Liling bala sa Liling, single man. Liling. Di pa ka na everyday ka dali? Binuang ang pagniya ha. Hindi mo binuang. Binuang niya. Everyday ka dali. Pasambukan na ka mga na ka. Biya na ka. Sunok. Muna yung pinakahit ni Sir, di ba? Dili pwede pailako ng mga bayi. Balaki na pailaka. Sir, di ba sir? Na mas ugadawan. Pero kaya good na. Ay good na yung bayan. Ha? Gana ang mahal mo yung bayan. Mahal na siya. Ang tunay. Bayi man siya Sirling. Dito storya Sirling. Kaya dili kay binaan ng bayan. Pero dili ang problema. Kani siya Sir Ling, mahalon jud siya kay kuan man aning di ko santi man, mahalon ni siyang bayi. Yeah, dili ang problema niya. High maintenance. Mahalon ni bayi. Dili oh! Ang problema niya sa ilin kay... Dili oh! Ang problema niya kay sa una lalaki ni siya. Bro. Yes. Dala itlog. You touch my tra-la-la. Call, makayo siya kininig, call. Kulilig. Makayo siya kininig. Ayun ang tagi na. Agad ka ininit. Ikaw, kape. Kape. Yan ka, just me. This is Ako pang pangayon nilig mo sila. Sir, kapilang ka. Tama kayong baso sa taas niya, waka ni umaray mo. Bitaw. bitaw. Oh. Ganda itong baso. Dili pa good friendly yang kuha, di ko friendly yung baso kay natin. Yeah, that's rin din. Kasi no. Yeah. Yeah. That's what I'm saying. Bringit ka. So, wala hindi ka malahindi. What's that? The coffee. Wine. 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 I know. I love that. Yeah, I Wine. know. Wine. Two. Yeah. Wine. 3. Wala ka mo inom ron ha. Basta sa inyo inom ka. Never sukad. Never sukad. Never sukad. Never sukad. Let's start that never. Chan. Ayaw kay driver naman. Ayaw kay driver nato. Ako Okay rin, may nausunod na. Ako ana daw ana. So, pulungsun kay ko. Yeah. Pag dagan ako ba nagka. So ado ka mo shit. So, dagan ko anak ba. Sige mo kagrong. Oh, nang dagan ko anak mo. Shit ba? Dagan na. Dagan sa ilim na ngani ka Ako lang. lang. Sir never. Never. Out. Ah, Hindi na. Nawana, natigi na. Uy, Lupot ng kanon kasi hindi pasigahan. Wapa ganan ni kulo. apa na yung kulo di ay? Chill na gud. Ubay-ubay man di ay. Nang luto di ay. Ikaw pagabot nila, asi punta. Para nila buyagon. Kasi mo diyan na ako ang partner niya wapo ni. Ano magikuha? Ambi ka sir. Kaya ko Hi John! Oh my God! Hi ka na karon? Grabe na. Napiting okay. Ay, Sabi do gabi eh.
Asa ka ga? Kumaw kami. Kami do. Grabe kayo. Wait sa dyan. Pare! Na party mi. Kahit ka na dito. Ikaw pa tayo na. Ha? Yes, eh. Grabe. Wait sa mga brother. Hindi ka vlog bet tangan. Natay Jumiga. Asa mo niya ay. Vlogger na biya karon. Di kinamera. Natay Jumiga mga brother nga. Classmate na 4th year high school sa Tanao. And karon hike no. Nagmahal na sa nag-hike. The best yun siya experience. Gani. Lamig nga bisyo. Lami nga bisyo. Pero ha, makitaan. Hopefully makitaan mo sa imong ganang makitaan. Binuang ka. Brother, napagaw na brother. Para tingog. Balik na siya kita dito. Kung massage ang birthday man ako tayong Friday ba. Happy birthday to you. Bro, nakita ni pang kanang. Lagi ha bro. Bawal, murag mao na bro. Kaya mga kuyog ninyo na. Ay, mo ba tani mo gani ha? Nahara ko diya. Kuy na rin ka di. 16. Isa guide ninyo. Kami. Kami kamera. Kami kamera. Muna siya itak. Di hike na dyan meron kay. Kay? Wala ra kay pakalit ra pa niya na yung mga lakaw ni Ubo. Diyan. Bitaw, vlogger. Mo chat na ko din mo niya po. Sige. Eh ina na ako mo di hike mo po. Invite ara ko. Ha? Invite. Ay di. Kay magkuno ko sa schedule. Kuha na kay diso na kay permit diri. Kinang lang na. Sa Valencia. Oh, taga Valencia na kay Kuyog. Luckily na ra po si Enchang. No, naka. Ya, wala na po may gilakwan. Wala siya. Nagay. Kasi mga taga kuan taga hulog ng dahil. Wala. Ikaw na lang. Ako na lang. Ikaw keep it up dun. Eh, ako sa una. Dako. Dili man sa ingon kuan. Kaning tawag ano niya. Kaning wala ra ko ga expect nga wala uban-uban pero karon mura nag Chadan. recreation na gud na habi na siya nga. Ay, lami kayo nga. Pag ininom ka dito sa downtown, di ba? Chada biya. Sada. Wala kay mga kuya ko. Sapat kayo. Ay, kaya tika nga video. Ay jog ko an. Pagaw. Nag-abot jud mi. Sa Talinis mga brother. Sana daw mo. Ang schedule lang yan. Bro, sino ba? Hindi pa rin sa imong gipati. Ay, kalas-kalas. Yes, mga brother. Bye. Tingnan ang 5K nga. Jag ra, okay ra. Kita tayo niyo ha pa kakatong ay mamuro na dito yung Nakay kitong pisa ka na siya mo goal niya, musalong ka silong ano. Yes, Spartan race. Man. Apil ka na, brother? Apil ka, brother. Iwan na tayo. Spartan race. Sa hook ka. Brother, asa brother? On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly. Bro. Yes! Inita, oh. Sige sa Sterling change na ba? Kung saan yung big-bye ka na, di mo siya trabaho. Sa may inchang, oy. Trabaho niya. Hala, di pa doon na yun. Wala na, padol. Are ka. Init. Oy! Oy. Lili, mahubog. Imposible. Pagbata hubog na daan. Possible. Kira mo ito. Pero ba sa na yung paong mainitan? Ay! Ay, Cool, ang fried getting jealous, Sterling. Hala, jealous. Jealous, Darrell Tapak. Darrell, oh. Sa kuya na ka na rin kape. Kaligog ka pira. Kasi ang likod, kalikod yung gagapuro na sir. Di, ikaw na lang. Minus man. Okay ra ko na, Sterling. Ano is Darrell, Sterling? Okay na daw. Ito ka? Okay lang na, Sterling. Sabot-sabot ko na mo, Sterling. Init diya, Chang. Pare niya ako na yung bago yapon. Hindi, ikay pare, kamo po'y kaslon. Kala pa dana. Asa mo ka, ma'am? Hindi ka naman pa iba. Pasi na ka, ma'am?
Di ba sila? Dali mo na. Ano? Sige. Dere ma'am, padayon. Okay na si brother. Makaputi ako dito. Ikaw, maya ko naman, ma'am. Sir? Meron pa. Ano ba? Actually, ganahan kong init. Siyo? Init Sirling. Gabaga. Gabago! Gabaga. Ang edad ni Uncle, gabaga. So, Age doesn't matter. Age doesn't matter. pwede siya. Pwede. Sound check. Sound check. Ito din yan. 5. Pansinon taga mo ako. Pwede ako rin. Pwede ako rin. Your age, Sirling? Yeah. Age doesn't matter. Age doesn't matter, Sirling. Umani ko yun, napilit doon ako. Ano ba, English speaking mo? Okay, I will get. Iskan sa. Kadali. I know. 30 plus. 30 plus. Pili. Ask me, how much is the plus? 30. Uncle, 30 plus. 30 plus. 35. Init no. 35. Plus 38. 38. 35 na ako. You are 42. 30 is 33. 33. Ay, kamukha mo rin eh. oh. 38 Ako sa kalo. 3, 38. Magmula. 38. Looks like 18. 18. Minus 72, okay? Ulam guys, ha? Ling. Minus 72. 1972 minus brother. 47. Minus 47. 47. Malinig na gagamba umakyat sa sanga. Umating ang ulan at ikinaboy sila. Sumikat ang araw na tuyo ang sanga. 47. 47 na 72. Malinig na gagamba umakyat sa sanga. Umating ang ulan at ikinaboy sila. Sumikat ang araw Pinta mo na business ad Sirling. What? Yeah, that's business. Maliit na gagamba umakyat sa sanga. Umating ang ulan at ikinaboy sila. Wala man ito kinaon. 47 as in Sirling 47. Silom lagi kay We Sir thought Ford. 38. Dagan? 38, 35. Kau dire oh? Lagi pa sa vlog sila. Ay, niuban na karon? Niuban ka nila? Asa man nagikan? Nagikan? Nang laki. Nang laki. Shot bro. Nakakauna dyan ka. Share mo, God. Shirley, okay ra ba sa kabinere? Ano? Ha? What? Suwado? Ah? Ha? Pwede ra ba sa kabinere wala permit? No? Hindi pwede. With Sir Liling permit. Depende kung asawa na kang Magkuha ko feeling, mo okay ra? permit. O, basa ko din ako. Everyday hike. Everyday. Mura ko na yung option nga libre ka gani. Ay kita garapin. Grabe option. Ala na. Tingas ko na ba? Ala na. Sure. Ay. Joke na sir, joke na. Kada mong kamot Ang nakaninyo sa inyong relasyon kay namin usga balay dito magud rancho kay kaduha. Now. Lost to, ikatuloy. Hands over hands na. Where's hands now? Fish What and chemistry. I feel now? Double pa. Double. I like it cause it's hot. It's Saturday. Dikit sa paglalakbay. Dili na init? Ay, si dili na init. Kaya ba emo pa yung daman na siya? Minsan na siya. Okay. Dapat tawang ka ba? Hindi na lang tayo ka po yun eh. Graphics joy. Kaya ila ko niya. Siya. Come that. Apila may lain. Getting to know. Getting to know. Ay, Paxi!
Yeah, pick up line sir lang. Naka-pick up line para ni Lian. Sige daw, be. Pick up line. Pick up line. Andam kong... Init ka ba? So, ano, again? Kasi mahilig ka sa init. Kay, usa man ako. Baliwala ako sa pag-guard dito sa bukid. No, And no. sa Ranger Forest. No, baliwala, Sir Ling. Ah. You're very, very important. Respectable. I can Oh, I can live. I can love. I can live, I can love, I can reach the heavens above, I can right what is wrong. Sabihin mo sa uncle. Uncle! I can live. I can love. I can reach the heavens above. Namula, brother. Namula. Hala. Nablas. Ikaw pa rin pala